Okay, dinhi sa syudad, andam na kayo ta, no? Naay 21 Kabuk Cemetery, that's the area where rural and urban. So dinhi sa atong syudad naay mga dagko pito. So ang focus nato naa dinhi sa pito. Although ang tanan nga mga cemetery naagyoy mga tao nga nag-atiman. Number one, nag-atiman ang grupo nato sa disaster. The second one, ang grupo nato sa mga pulis. And the third one, kaning mga tao nga atong gitan-aw nga mo'y makatabang pagpanglimpyo sa atong syudad. Na-release ko og hingan lang natong executive order nga mauni ang unod. Number one, ang atong mga tao nga pasudlon sa sementeryo nga moduaw kinahanglan dili magdala og mga hard liquor katong mga inom na makahubog. The second one, walay katong mga hait or mga firearms nga musod. Number three, ang atong mga tao nga musod sa atong mga kaminteryuhan dili hubog. Kung hubog gani dili nato pasudlon. The fourth one, aron ang gitan-aw nato maayo ang pagpanglakaw o pagsimbako, no? Daan mo agi sa daan sa mga exit ato ginang gihawanan because we would be ready simbako kung naa unyay linog unya ang atong mga tao magdinaganay walay magdalan so ato ginang siguro nga ma-open. So that's why atong gihangyo ang atong mga tao nga wala gyoy maninda sa sulod sa sementeryo. Ang tanan, it should be naa sa kilid, niya naay mga tao nato nga mong tan-aw ang proof nga ang tindahan naa sa lugar aron ang mga tao nga musod ug mugawas dili maglisod-lisod. Niya simbako kung naay mga emergency, naay mga tao or naay mga disaster team nga naa sa gawas nga maoy muda sa atong mga tao nga simbako naay kuan sa lawas.